Malaway kayo. Bakit dia kau gak pakai ini mau? Uy, ginuko beranak baboy kau gak kesina. Kau siapa gak kau gak pakai ini mau? Siapa yang nampak imong gulpang eh? Si Ma'am, sige pangaway. Sige pangaway. Si Ma'am, sige pangaway sa ako. Yaw, gisong Dami ka na ni Ma'am. Imo naman sa dinggi ko na. Yaway man daw ni mo. Yaway. O, tanawar ko nagituraw ko kayo. Bitaw! Yaway na ka. Anay! Sige pangaway, sige pangaway. Wala ko may mapasagin lang nga nga sa imo ha. Na ikaw naman yung nagproblema butang sa'yo. Mura na rin taon og baboy. Ano man ni? Uy, i-agay pa din mo iligid-ligid na di ka maapil sa 100 nga gwapo nga vlogger? Bitaw, tinoon pa ko di. Ngayon, di ko lang kagwapin. Gwapo ba ko? Bitaw ka. Gwapo na. Nagana si Nanay Jess ako sa una pangalibata pa ko. Nagana si Nanay. Gwapo kay kakit. Jadi lo, magpakakalo ka sa Nanay. Gwapo ka. Dili ka nila iapil. Gwapo ko na ba? Gwapo ka. Diyan nasulod sa tong balay. Bakit niya? Paano niya? Basta mo sa palera kung gwapo kay di na ko magawas.